Hello friends, good morning. For today's video mga friends, magbasa tag Bible dito sa New Testament sa libro ni Mateo. Ang pagkatawo ni Hesukristo. Mao kini ang kaagi sa pagkatawo ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria ni atong panahon na gitakda nga maminyo kang Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhonon tawo nga matarong ug dili buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tawo. Busa nagplano siya sa pakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghunahuna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki ug nganli siyag Hesus kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, ang usa ka putli nga batan-ong babayi magsabak unya manganak og batang lalaki. Nganlan siyag Emmanuel nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria apan wala niya hilabti si Maria hangtod nga siya nanganak. Unya ginganlan ni Jose ang bata og Hesus.